Ang babayi nga nasakpan nga nanapaw. Juan Kapitulo 8 versikulo 1 hanggang 11. Miadto si Jesus sa bukid sa mga olibo. Sayo ni anang pagkabuntag, mibalik siya pag-usab sa templo. Daghan ang mga tawo nga miduol kanya. Busa milingkod siya og nagtudlo kanila. Anya, ang mga magtutudlo sa kasuguan ug ang mga Pariseyo nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka babayeng nasakpan nga nanapaw ug gipatindog nila siya atubangan sa tanan nga mga tawo. Mingon dayon sila kang Jesus, magtutudlo, nasakpan kining babayhana sa akto gayud nga nanapaw. Sumala sa kasuguan ni Moises, ang ingon ni ini nga matang sa babayi angay batuhon hangtod mamatay. Ansay imong ikasulti, maukadto ang ilang pangutana tungod kay ginasulayan lang nila si Jesus, aron nga kon masayop siya sa iyang tubag may isumbong sila batok kanya. Apan ang gihimo ni Jesus, miduko siya og misulat sa yuta pinaagi sa iyang tudlo. Apan tungod kay sige gihapon silag pangutana kanya, mitindog si Jesus ug mingon kanila, kon kinsa kaninyo ang walay sa lamaoy unang mubato kanya. Human niyag sulti ni adto, milingkod siya og miduko og misulat pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog ni adto sa mga magtutudlo sa kasuguan ug sa mga Pariseyo, tagsa-tagsa silang mibiyasugod sa mga tigulang, hangtod nga si Jesus na lang ang nahibilin ug ang babayi nga nagtindog pa didto. Mitindog si Jesus og mingon sa babayi, asa naman sila? Wala ba'y mihukom kanimo? Mingon ang babayi, wala, sir. Mingon si Jesus kanya, dili usab ako magahukom kanimo. Sige pauli na, ug ayaw na pagpakasala pag-usab.